Asa mo na? Ten. Nag-roll smoke over there yung ang putay. Alay, gusto ang tibig ko niyo? Ha? Alay, baka sila yun? Ang tibig. Ha? Laman ako? Patay niyo mo itong Jalil? Isa yan, level 3. Diyan. Diyan sa dalayo. Saramo na. Wala din? Jalil, balay, sityo. Sityo mo? Okay, lote din. Sityo niya. Ako dun. Ano number ka pa eh? Five. Ha? Nag-move na ako. Lola, kanya ako din kayo.
Ako na. Bag niya yan, be. Kita dyan. Bag ba, bag. Bag trade ya. Di ba, basi na kayo makita ang bag niya. Nana dahil bagwan. Wala kay bag sa gibilwan. Nana. Looted lagi dire. Kawa, wala ko scope. Pagigilyo ka din. Pila ka buk? Tulo. Dapit. Tolo di ay. Dapit. Kauban. Ilar doon. Over here. Malaki ang dire. May salaki na bilin dire.
Hoy, depende. Sorry, tayo. Oh, report. Yawa, ang gulo to. Awa, bigay. Ano kayo? Pantay ka ron. Ilaw ka. Pantay ka. Pantay ka na. Ulong yung kay. Palitan ka sa ron. Keselak yun. Ay, nakuha. Wala, ang bantay. Nasa to? Patay na sila doon. Hindi makita. Ay, ito ada sinahan. What the big? Ariel. Yaya na kanin. Yawa. Uy, ito patay dahil. Di man.